Kay walay lipod-lipod nga gipamahayag ni Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte nga buot lamang sa Marcos administration nga magpabilin sa gahom rason nga ilang paningkamutang ma-impeach ang igsoon ining si Vice President Sara Duterte. Sa interview kang Mayor Baste sa The Hague, Netherlands, iyang gisulting bisa ni atong padulong nga mabungkag ang unit team nila President Bongbong Marcos Jr. o VP Sara, migawas na ang hungihong nga ipa-impeach ang Vice Presidente sa tumong nga dili na kini makadaga na pagka-presidente sa 2028 elections. Sumala pa ni Mayor Baste nga quote-unquote gusto nila na may impeachment para masunod ang gusto nila. Kaya nila ini-insist yung impeachment na yan kasi they want to remain in power. Gusto nilang sila. Pag pumayag ang mga tao, wala na kaming magawa. Sa bahin na sa Malacanang, una nang giklaro ni PBBM nga ang impeachment usa ka konstitusyonal nga proseso ug anaalamang kini sa kamot sa House of Representatives kun ang Kongreso ingon man ang House of Senate. RMN